Maayong hapon sa tanan. January 21 alas 5 sa hapon. Ang atong hatagag pagtagad karon kining mga nahitabo nga mga Christian worship nga gipang buhat sa nakadaiyang lugar. Kanta-kanta sila diya sa stage, perform, daghan kay nga mga instrumento, sayaw-sayaw ng uban. Dili ni mao'y gitudlo sa Ginoo. Ang gitudlo sa Ginoo hinumdumi ninyo nga sa diha pa si Kristo ug ang mga apostoles, niingon ang apostoles, Ginoo, unsaon na mo pagtawag nimo kung tua ka na sa langit. Niingon ang Ginoo, mag-ampo kamo. Amahan namo anaka sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, umabot ka namo imong ginharian, maunay gitudlo sa Ginoo. Unya karon nganong nag-concert man mo diha kuan, dili na mao ang gitudlo sa Ginoo. Pasaylo ako ninyo, iyahana sa yawa. Kung danga gina ninyo, aron dili mo silutan sa Ginoo.